Ano pre, palpak atong gidulan. May kapitan mo na ito. Iskot mo guys. Siyo mo, wala may mga permit ha. Hindi ko pa magkwarta na. May barguhan, may naunta. Ganino. Nailad sila oh. Dili mo kapitan dre ba? Tigma from mo sa barangay, kwarta. Matay pre. Sige naman tayo standby doon. Wala tayo pangwartaan eh. Sao, pangwarta nga parte. Kung inita, pang panahon na ba doon? Ngayon, natay. Daldala pa tagbag niya. Cellphone na dala. Ano, madadaan po kagbag. Kung manigay kwarta. Kung ikaw na nalagbago kay kwarta. Depensa man agud ba? Basin mo ala imong cellphone ba? Mao po lagi pero sa pa bulsa mo. Ang pukay bulsa pod. Wala pod kay ba? Wala mo gani bulsa kanang kanod short. Magabaho ta pre, sa bang kapoy mo magabaho no? Nindot magkuan pre, kanang magbulig-buligya ba? Negosyo? Oh, negosyo. Bulig-buligya. Kabalo ba ka ana bu? Kabalo ka ana? Oh. Negosyo ta ba? Kay pait kay panahon ba kay may pangwarta ba? Kasi sige ba negosyo nga puro mga katambay diri ya negosyo ni mo nang dumay naman unsa ri ka? Ato ganing testingan no kay para makakwarta pud ta. Testingan? Oh. Unsa mo baligya pud nimo nga? Wa magay naibala na na. Ikasan plan noong kari ka kabalo compute. Sus. Yat nabalaan mga sakwa. Esa ko kuan sa nakwa. Unsa man baligya pud nimo? Esa basta mailan na nimo. Kuan sa nakwa. Sige. Kapti. Isu pag negosyo ang kagbuang niya. Wa ba naibalaan? Ulat mo galang ko ito, Adri. Patay, patanga nga. Desisyon o negosyo niya. Pati mo kaya. Saan nga. Inahilay ka, sakit kayo. Ay, sorry kayo ba. Mura mo ka break. Ano man, negosyo niyo mo? Ikaw. Makaon. Piskat makaon. Naman na saan mo na pagtirada. Sorry. Sorry niya. Pagka umana. Oh? Dagan kay post ba eh. Palit lala nga. Dagan na tindahan. Ako rin bahala. Diskarte dia. Sigunay trakani. Mahalinan ba juga taana nga perti man daghan nagbaligya tindahan na. Mahalinan lagi taana lagi. Unsa ako pun mo diskarte? Tagis man sa tindahan no. Oh. Tagsikwenta ni sa to. Ya ti mo ni 50 nga tagis man na mo palit baka sila anak mahal ba na baligya mo. Unsa di ka? Ako gani bala diskarte no. Diskarte. Kabalo na ka ng diskarte ro nga taon na igor magani ka mga pa. Karon mo diskarte na ka. Sus kumpensahan ni mo. Daga magkagistorya da nga. Tigit-git naman gani. Ako may madiskarte. Kung saan mo niyo pag-diskarte no, be? Yan eh, oh. May makita tag-tao. Sigurado, makapalit din sila, ani. Minuwa po na makapalit dito, eh. Lagi. Kani, oh, ginitin, oh. Ginitin, eh. Sulod-sulod lang sa ka, pero ay dola. Kani, makita po kong tao. Dati sa may diskarte na kagwangan, eh. Ako lang tanawon. Very good, bye. Pero sa ano, may tao. Oh, sigurado makapalit din sila ano. Tanawa ko ah. Ana ra mga bre. Mo na boss. Kuha na oh, mo. Negosyo man ako na boss, tag 50 na boss. Sa negosyo? Tag 50 ka tag di sa rin tindahan na pakong kung ulo ni mo? Wala na kailangan mabuhatan na boss, kay nabrihan naman ni mo. Negosyo na ako na boss. Oh, wala na kailangan mabuhatan na boss, kaya nabrihan naman ni mo ng negosyo niya. Bayaran, din mo na siya. Bang! Wala nga, nabrihan pa yun. Bro, 50! Ay boss, salamat boss. Enjoy sa pagkawan boss ha. Salamat po. Mabusog ka na. Sige boss. Kaya mag-diskarte mga tawana eh. Pabriyon naman na para mabayaran nilang tinda. No, dali ang kwarta no. Ay, nag-diskarte eh. Yan ano. Halin niya disyunta no. Halin eh. Yan. Ato pa sa sonan ko. Basi na apa ba? Tara kita pa itulo. Dali na. Kwarta yun ba eh. Tao. Oh bay. Wala. Ay may tindahan bay. Ay, dito para sa kwarta tak. Sige. Sama ka mangga nga. Sorry kay boss, gaya mo guy abran ng kuluber boss. Turbo kay ba mo palit ko. Dili no. Baby. Pati makaon, ka belum abre. Tawa na nga. Oh. Oh, dili boss, 50 na boss. Negosyo na ko na. Ha? Papayan lo ko ano nga. Ito ang tao palit. Gusto ni abre ko diyo. Dili boss, gigabrihan naman nimo. Bayaran gini mo na kay ka ba nagabre. Ilaw po ni. 50. Bahala pa rin makauna rin. Oh, di ba nakabaliban na boss kay ikaw mo din nagabrihan na, ikaw di mo bayar na. Bayaran gini mo na. Wala ko yung kwarta dire. Wits ka? Wala.
Bayaran din mo na, hindi pwede nga, hindi mo na bayaran, kay Gabriel, manan mo. Dala ka bag, wala eh, kwarta. Nung sa dito. Grabe, pre, makaura, batid, primahala. Daga pa mga istorya, bayarin na. Tika na ron. Payag gawas, putog tinagawa rin sa. Oh! Naara mo din na, nagtuwa na rin, pati mahalag sa kaon. Nagtuwa ba, ne? Yan na, nakadala ang diskarte. Awir juga, babe. Bilang na nakabok na. Ha? Bilang nakabok na pagkaon na na. Makaon? Dua na lang ni. Dua na na. At siyapan kayo. Hindi sao ba eh. Dulo na nga dito ni. Kaya ka nagaling-haling. Sisi ka yan dito. Kwarta na. Grabe, gay. Ano naman ang abrihan ng mga pagkaon karon? Ha, boss? Gay kay abrihan, boss. Kuya Brebe. Ilar mga daghag nga tao sayon magkani abrihan. Oh, naon ro. Dili lang, boss. Kan, Negosyo mo na boss. negosyo. Ipaabrihan mo niya negosyo, binuha nga. Ako makatapal ari kag mo. Negosyo na mo na, boss. Gawin na abrihan tapat. Ikaw may nag-abri, boss. Ikaw di mo bayad na. Dili ka naman ko. Nagpaabri man siya, di man siya kabalo mabri. Gabriel man nimo. Di ikaw mo bayad. Di ikaw may nag-abri. Swinta na yun. Saon na ko, ako'y kwarta dire buang. Saan mo na, boss? Dili mo na, Gabriel. Gabriel man nimo. Wala ko'y kwarta dire, abi kong nagpaabri ra ka. Dili, boss. Dili mo dawat, boss. Kay Gabriel naman nimo. Tagskwenta na, boss. Naman nimo. Kwenta na ba? Kwenta na. 100 yung kwarta dire, kwenta na. Kwenta. Kana dire. Stilan ka. Tapal mo tayo mga. Naara mo din na. Lami mo na, boss. Pangki na. Bulo kay mo budol duha ba, masipat kay mo. Ngo, may kwarta. Ayo rin pang nambahon na. Ano di na makapalit di dito no? Kapalit. Uy. Kanipay. Diwata og porma bay, kwartahan ni ba? Kwartahan gyud na. Isa na nabili na ni. Pamahalan di na to ni. Mahalan na to sin bay. Dili ta. Ay, kau na ni pero gahi mo kay Brian bay. Kadong. Lamian ni pagkaon boss. Gahi kay Brian bay. Ya, be, ako pre. Sa balaan, hoy. Oh, Ay dili lang boss, negosyo na ako na boss. sa negosyo. Negosyo na ako boss, pambaligyan mo na. Baligya de. Tagskwenta. Ato ka mag-imuhan ng makaon. Ko na. Ilan gud bay? Oh, Nabrian na? Oh, nabrian na. Kwenta na boss, nabrian naman mo boss. pagtarong mo. Nabrian naman mo bayran mo na. Ano na baligya mo? Baligyan gina no. Ako business permit. Wala. Ha? Wala. Ay wala na business permit ay. Uno kay nasa kuha. Ikaw man ikaw. Ako yung kapitan diri ah. Ikaw, kapitan dire? Oh. Kapitan ka, wala magaling kang tanod. Wala kita niya kung masusunod ang makers. Ha? Eh! Wala ko yung business permit ah. Eh, pangorta Eh, ni. kag sa barangay. Pwede mo, pwede sa barangay. Day, nananegosyo ra mo boss. Pwede mo, Boss. Nananegosyo ra mo. Ano ko niya halid? Kuha ka na mo mong kwarta oh. Wala ko yung bayaran eh. Lukaton yun sa kanil. Tara. Di mo tali. Yo, Dakpon tayo. ano pre, palpak atong gidulan. Okay, kapitan mo na ito. Iskot mo guys. Isyo mo, wala may mga permit ha. Hindi ko pa magkwarta na. May embarguhan, may naunta. Ganino. Nga saman, padayon pa tanin diskarte ha? Padayon pa ta. Pero ugma na. At least nga, nahibala na to. Kasi kapitan diri ha. Tara. Nailad sila oh. Dili mo kapitan diri ba? Tigma from mo sa barangay, kwarta.